Kumusta mga ka-Swish and Shout? Today ang ato ang storyahan, ang atong paborito nga Ant-Man, walay lain kundi si Anthony Edwards. Nagsugod na jud siya og sige og pusta sa iyang kaugalingon isip usa sa mga future faces sa NBA. Ug nga naman kay gaingon siya, I got the skills, I got the looks, and I got the personality. Confident kaya, di ba? Murag anak ni MJ? This guy from the Minnesota Timberwolves has been absolutely on fire. Ang iyang athleticism grabe. Murag jutog galupad, makakita ka ig mga dunks niya nga muragikan sa laing planeta. Usay makahuna-huna ka, aswang man siguro yang mama. Gidefy na pud nimo ang gravity. Basin gitudlo ni siya og secret moves sa iyang papa nga the GOAT. Last season, grabe iyang gipakita. Average siya og 25.9 points, 5.4 rebounds, ug 5.1 assists. Not bad for a guy who just keeps getting better. Ang iyang shooting, mitaas pod, especially sa clutch moments. Mahimo na jud siyang tig-salvage sa duwa. Murag si Michael Jordan mismo. Pero karon gahimo na siya sa iyang pangalan sa NBA. Ug dili lang sa court. Ang iyang personality, very entertaining. Kung makatanaw ka sa iyang interviews, mapakatawa jud ka. Remember ato, giingan niya ang coach niya, don't let me get the 6'6" or I'll be Michael Jordan. Kalma lang Ant-Man, bisan 6'4" ra siya, ga-posters na siya og dagang defenders. Pero kulang pa sa lulu para mataas pa, tiba ako'y birada. Whether he's throwing down a monster dunk, hitting a cold-blooded three, or just giving a hilarious interview, Anthony Edwards is definitely somebody to watch. So, mga higala, pagbantay mo kay si Ant-Man, ready na jud siya para sa big time. Maski pa kung anak pa jud na siya ni MJ. Or dili,